Guys, nami diri sa Toledo, Sibicot 3. Kuan man godron kanang anniversary. Medyo madaghan-daghan jud tao, guys. Di pa ni mao, guys, inyong nakita karon. Naman sa kuno si CR diha. Para sa vaccine. Oh. So gud dagan ang tao, guys. Ayan. Kali pa dool kaya tuor nanawag ra ba. Grabe sa kalibutan. Asam to tong bangko. Yan, na naman. Ada ito. Palitag masima-sima guro. Oh my God. May tao? May tao dahil. Kani deh, ilang payong ako mag-order. Kani, samot kita duka, alas luyo kayo, hindi kita duka payong. Sorry. Grabe, dito na lang miglibon. Ato sa kuan lagi. Oh. Magita asa kay ang imong attendance. Mana mo? Mana? Kasi mo, hindi mo na yun. Natagaan. Dito ra tong kuan, pinamungahan kanang registration. Pinamungahan. Pati ay. Hala, oh, Lingkod pa din. O pa din. naman pud ay. Bago ba? Oh. Sama ko di ay. Grabing tao diri, guys. Grabing tao.